Kumusta mga igsoon? Wala madayo na nga mo ang Bible study kay lapo kayo ulan diri live ta. Tadaod na no? Tadaod na. Hinoon mag-live man daw Bible study pero lahi gyud ning ngani. No, kumusta? Pasensya na mga igsoon, busy kita diri sa ministry. Daghang kita Bible study every day. So every night. That is why wala tay gayon ba, no? Nga mag-live pero karon bakante man ta. Salamat sa Ginoo kay maka-live ta. Pero mao lagi na wala man ta maka-live pero namos kong prayer kanunay. Perminti na. Hallelujah. So anyway, ako sa ning i-share atong live. Please share our live mga igsoon. Okay? So again, ako sa i-share atong live. Praise the Lord. Shout out be. This time we have watching from quiet, Brother Marvin Aniag Lumakang. Salamat Brad. Salamat Brad. Thank you for watching. Hey katugnaw. Hi, praise the Lord. Hallelujah. We have 57 viewers this time. Again, please share our live tonight. Salamat sa Ginoo sa kaygayunan mga kaigsuonan. Nalipay jud ko nga maka-live ta. No. So, mayo ra gyapon ang Ginoo mga igsoon kay wala na dayon among Bible study karon diri kay ulan man niya lapo kay ba kay bukid man no. Bukid man ang amuang atuan mga igsoon niya ang agianan. Kay nabitawng murag Carabao grass bitaw siya. Unya humok ang yuta. Kusog kayong ulan rin ganina. So, of course, normally, lapok siya. So, dili gusto sa tagtungod nga magkalapok-lapok ta. Sunod na lang daw. Okay? So, ugma na po na itong Bible study. So, since bakante ko tonight, dili na ko ni siya palabyon nga mag-live ta. Mag-isgot pulong sa Ginoo. Gimingaw na ko ninyo. Pero mao lagi namos kong prayer kanunay. Shout out ako ba si Sister Bibon Petras watching from Davao, Pastor James. Okay. Shout out Charles Z Sipada. Ikaw ni Brad? Isa man niya Sipada. Maulagi siguro ni. Praise the Lord. Okay, so shout out nato mga OFW be. Gumingaw na og shout out niyo ba no? Shout out na kong mga OFW in different countries right now around the world. Mga naka-permanent resident diha, shout out, New Zealand. Sila si Brad Luisito diha, si Sister Richel, okay? O yung mga anak, shout out ninyo tanan. Unya, mga seaman, mga seafarer, no? Labi na gyud sa mga OFW nga naay mga family sa Cebu, sa may parts sa Northern Cebu, shout out ninyong tanan, amos kong pagampo. I know nga, of course, nag-uol mo sa naitabo karon. Even me, ako nag-uol sad ko. Nagplano gali ko mo bisita dito unya. Nagsige ko og na problema ko sa kong kids schedule. Nagplano ko kay naman ko'y manghod sa San Remigio, no? God bless Pastor bro from Luyang San Remigio. San Remigio. Mao gini ba San Remigio? Amping daigsoon Carl Pabli. Di akong mangudsad sa San Remigio, niya mao lagi na wala pa sila kasulod sa balay ba na sa gawas na tulog no. So sa tanda sa mga taga Northern Cebu, naadyan mo sa akong prayer and then kupot lang ta kanang panghitabo na katuyuan palangga mo sa Ginoo. Sakit man sa pagbati pero nahitabo na siya og
mao ni akong gibalik-balik nga usahay na yung mga panghitabo nga dili na to masabtan, pero ang atong Ginoo maayo. Ang atong Ginoo maayo. Ug ang atong Ginoo dili masayop. Amen. Namo sa prayer, mga taga Northern Cebu, Bugo, Sapado, Tabuelan, unsa tong usahay. Basta dagan. Especially sa Midilin, San Remigio, Bantayan, no? Grabe islands. Be Pastor from Kugtong, Kandihay, Bohol. May gabi sa Brad, Gerald Dakay Birdor. Okay. So akong i-shout out be ang Cebu City Jail taon na jud mo nga ako nga wala makasulod kay labihang bisiya mga igsoon. Sensya na mo. Kunya shout out ako be gimingaw na ako maximum 4. Shout out Brad Ari, salute. Brad Kenneth. And then RDC 1 2 3 shout out. Okay? Kunya naay kinsa nga natutuhan nato nga nakagawas na. Mingon siya nako nga pastor, usa ko sa nawalihan nimo sa RDC Toko. Okay, shout out na ko na sila Brad Mago. Gimingaw na kay ko nimo Brad. Gimingaw na kay ko nimo. Brad Mago gimuhang asawa, si Lovely. Brad Ibang, yang asawa, yang whole family. Shout out na ko ang taga Pasil diha, no? Family ni Brad Mago. Ug si Mayor Ryan, shout out sa nako si Brad Jao sa Mayor sa Brigada 20. O gang napa ba rin, mangod ni Brad Jomar be? Maximum 19, siguro to? So, okay, Cebu City Jail, shout out. And of course, akong team from Living Water Christian Fellowship. Daghan kayo, madili lang ako tagtatagsaon, kay naan niya ko malaktawan ba? And of course, sa mga jail officer diha, nga kanunay naghatag o higayon namo, nga mo share sa pulong sa Ginoo. Update niya ko bro, kanusa ka mo hari. Sige, kay Brad, nagplano, may akong kauban, pulis. Kunya, gusto lagi mi mo na kay nag-duty man siya sa campus min niya. Ana siya na ko brother nga. Bahala ko no og ka-duty siya kay mo excuse siya maningkamot siya para atuon ginamo na kay emergency man niya. Nangita lagi ko pagi lagi kay kuan ba. Pilti kong bisiha kada adlaw Bible study unya ana ba stress kayo. Unya kuan pag yun ako manggod kay ako yung unay og drive sa bao-bao yun ay mga manakay mga kauban na to basta. Pero nagampo ko o kay gayunan sa Ginoo. Praise the Lord. Hallelujah. So, mga brad na ko, shout out dabi. Long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Kabalo na mo. Siya, Skiptron in Arms. And belated sa anniversary sa mga kaigsuunan na to sa Taugama. No? Bag-o lang sila nag-anniversaryo niya. Mitukar tong brad na to si Brad Winston Lee. Okay? Hallelujah. Praise the Lord. So, shout out na ko ang Luzon, Visayas, and Mindanao. Tanang mga naminaw og nagtanaw karon, no? Murag lain jud panahon, no? Murag nabay bagyo diha, no? Murag kalit lag unos, ulan, nya init. No? Unya again sa Northern Cebu, no? Namos kong prayer, no? One night day kadlaw nagampo ko. Kalit lang ko kauna sa Northern Cebu sa biktimas kuan ba. So nakita sa ni Lord inyong gibati karon, no? Si Lord, no? Ang tanan, kontrolados, Ginoo. Salamatan kayo po na itong Ginoo. No? And, shout out din ako, ang atong followers sa atong original page. Mabungawong Kristohanon, 225,000 followers. Mga subscribers, napoy uban, tigsen, og stars, di ta mangayo. Salamat kayo, no? I appreciate it. And then, Mabungawong Kristohanon 2.0. Salamat sa kayo, no? And, so pagod, YouTube channel na to. Don't forget to subscribe. So, pa ka-subscribe. Prera, after this, ako ning i-upload ito. I-download na ko ni. Ang nakanindot magod sa YouTube channel kay sunod-sunod kung maminaw ta dito. Unya, sa YouTube channel, di ito siya ma-delete kay sa Facebook kani. 30 days ra ang gitagal ani, and then after that, automatically ma-delete ni sayang ang mensahe. Amen. So, again, mabungahong kagabihion and tonight, this evening, our topic for tonight is about kaning atong nahitabo karon mga kalisdanan, katalagman kay somewhere in Sarangani, kusog ang baha. And then, di pa lang dugay ring somewhere in Luzon, bagyo sad, grabe baha sad. O di pa lang dugay sad, magbago pa lang nagsimana, no? Ang linog, naigo mi dire. Mas dako og damage ang Northern Cebu, no? So, ang atong topic karon igsoon, palihog kung naamoy speaker, the Bluetooth speaker, ipalanog na to mga igsoon, no? Kuan ni siya, may tungod sa kalisdanan,
nga masinati nato ning kalibutan. Biblically, sa pulong sa Ginoo naagid daigson naagay kalisdanan na mga katalagman. So mao ni ato ning itapik karong kagabion mga igsoon, but before that anyway, again I just want to encourage everyone to share our live tonight. Mao ni nindot pamation pulong sa Ginoo before ta mga tulog, before ta mo pahulay, mamati tas pulong sa Ginoo. Amen. Good evening, Pastor. Shout out from Valencia, Bohol, si Sister Rhea Marie Abinoha Tagaro. Again, from Valencia, Bohol, Ma'am or Sister Rhea Marie Abinoha Tagaro. Okay, thank you, Sister, for watching. God bless. Okay, so let's pray. Let's welcome the presence of the Lord, knowing that as what I have said as always, without Him we are nothing. Without the manifestation of the Holy Spirit or lamdag, guidance of the Holy Spirit, dili kayo nato matugkad ang pulong sa Ginoo. Amen. So, let's pray. Father in heaven, thank you, Lord, sa imuhang kamaayo, Ginoo. Tungod sa imong kamaayo, gitagaan minimog higayon nga mamalandong sa imong pulong, Ginoo. Taliwala sa amuang kabisi, sa among mga trabaho, among mga responsibilidad everyday, imo ming gidasig karon, gitagaan minimo og higayon nga mamalandong mamati sa imong pulong. Lord God, before we start, Lord, before we proceed, please search our hearts. So siya mong kasing-kasing, Ginoo, mong unahuna mong pagbati. Kung na kay makitaan, Lord, nga mga butang wa ka nalipay, pasaylo ami. Himo aming takus, himo aming angayan mamati sa imong pulong. And Lord, as we listen to your word tonight, tagay mi kasing-kasing mapainubsanon, madinawaton, kasing-kasing, Ginoo, nga willing musunod kanimo. Kay ang blessing naa sa pagsunod. It's not enough just to listen to your word. Unya ipalabay ras bigas dunggan apan kinahanglan mi nga musunod usab. Kay diha sa pagsunod sa imong pulong naay milagro, naay breakthrough, naay panalangin. And Lord, I pray i-bless tanang listeners karon, tanang viewers, Lord God, according to the desires of our hearts. And as we listen to your word tonight, let it be that your presence will be filled in our heart right now. Mabati na mo, mamuhat ka. Holy Spirit, take over. You are our master teacher tonight. And let your will be done, mamuhat ka. And I declare peace of mind, Lord, nga walay makabalda sa mga pagpamati sa imong pulong, but mahimo ming maka-focus o masentro lang, ikaw lamang, Ginoo. It's all about you tonight, Lord God. Wala mi nag-isag, relihiyon, pundok, or simbahan, but we lift up only the name of Jesus Christ. Ang nabiling panahon, Amahan, among itugyan kanimo. I rebuke every spirit of destruction in Jesus' name. Salamat sa kadaogan, Ginoo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Let's start. Alright. Again, please share our live. Kumusta na mo? 113 viewers this time. Apas na tong uban, dali ta. Nindot ning sugda na to. Padako tagagi. Okay. So again, our topic for tonight is may tungod ni mga igsoon sa mga kalisdanan, mga pagsulay, katalagman nga maabot sa kalibutan. Nga ang mga tao, sulayan. Amen. And again, don't forget to share our live tonight. And or you can mention, as always, as what I have said, igsoon, kanunay, you can mention your friends and loved ones here in the comment section. And kuansad, you can also type at followers, at highlights, at everyone, para makabantay yung mga friends. But who knows, one of your friends in Facebook really need this message for tonight. Amen. So ako ning gi-relate igsoon na to ang topic sa ato ang pangitabo karon sa kalibutan, or pangitabo sa ato ang palibot. Okay? So atong teksto na makita sa sa pinadayag ni siya, Kapitulo 3. Okay. Pinadayag, Kapitulo 3, versikulo 10 hangtod sa 11. Hindi nga napulong sa Ginoo diri mga igsoon, gipadayag man diri. Kay gipadayag 3, 10 hangtod sa 11. Hindi nga napulong sa Ginoo. Tungod kay gituman mo man ang akong sugo nga magpailob ka. Okay, next line. Ilikay ko ikaw sa mga kalisdanan nga moabot sa kalibutan aron pagsulay sa tanang tao, wa exempted. Mo na ako dayon, bantayi nga dili maunsa.
kanang imong gikuptan aron walay makailog sa imong korona sa kadaugan. Again, ako balikon igsoon ang pinadayag 3:10 hangtod sa 20. Ingon ang pulong sa Ginoo. Tungod kay gituman mo man ang akong sugo nga magpailob ka. Ilikay ko ikaw sa mga kalisdanan nga moabot sa kalibutan aron pagsulay sa tanang tao. 11, muanha ako dayon, bantayi nga dili maunsa kanang imong gihuptan. Okay, aron walay makailog sa imong korona sa kadaugan. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Okay, mayang gabi sa diha, Sister Nora Carbaquel. Praise the Lord. So, atong nadungog karon igsoon ang atong gibasa. May tungod ni mga igsoon sa una sa atong pagpailog. Okay? Ingon diri ang pulong sa Ginoo, tungod kay gituman mo man ang akong sugo nga magpailog ka. Sa atong pagpangalagad sa Ginoo mga igsoon, kinahanglan kamao ta mo pailog. Sa atong pagpangalagad sa Ginoo, kabalo na ta nga everyday daily nagpas-an tag cross. Naay mga naglibot nato nga mga marites, mga himantayon, mga chismoso ug chismosa. Matod pa sa Hebrehanon 12:1 nga gilibutan kita sa bagang pundok sa mga saksi. It means naay mga bagang pundok sa mga himantayon, sa mga manlulutos, no? Mga marites nga nagpalibot nato. Mao nang need nato ang pagpailog. Amen. Ingon din ang pulong sa Ginoo, tungod kay gituman mo man ang akong sugo nga magpailob ka, kinanglan gyud ta og pasensya, pailob. Kay kaning atong pagpangalagad sa Ginoo daghang hagit, daghang pagsulay ug matod pa sa pulong sa Ginoo. Sa tanan nga nagtinguha nga magkinabuhi nga Dios nun diha kang Kristo, pagalutuson gayod. Nay bikil-bikil, nay paglutos, makasugat ta og mga yaga-yaga, makasugat ta igsoon og mga pagtamay, pagbugal-bugal, katawaan ta. No, grabe. Nakaingon bitaw ko sa akong kaugalingon igsoon kay ang akong mga disciples nga gipiyal sa Ginoo nga mga bantugan jud nga mga notorious, mga daotan. Grabe mga gigprisuhan, mga banggitan nga mga adik-adik, mga mamaligyag syabo. Usay mo sumbong sila nako nga karon nga naa sila sa Ginoo. Grabe ang pagtamay, katawuan sila, biay-biayon, bugal-bugalan, no? Yan kaabot sa akong unahuna mga kalit og abot sa akong unahuna ba karon pa po ni sila magbugal-bugal nga nanamos Ginoo, nanatas Ginoo, even me na magbugal-bugal nako. Karon lang dili na kaayo kay na-prove man nila nga gibag-o na gid ko sa Ginoo. Sa una katawaan pa ko nila kay abot-bot na binuang na, ilad-ilad na nang ka James, ka Pastor James, bitinuod na magtago-tago na musuyo pa na, di ba? Karon naabot na ko 13 years kapin grasya sa Ginoo nga gawas nun. Na set free from the bondage of drug addiction. Wala na kay sila magigayaga nako kay majority nila nituo na, no? So, sumbong ako mga disciples na ko about ana nga yagayagaan sila niya. Mao to nga ning kalit og sud sa una-una ba nga kaning mga tawhana sa una nga magdaladala patag armas, sa una nga mga maldito ta, mga mamirahay ta, mga barumbado, mga salbahis, mga manigbasay, mga mamusilay. Sa una wala ta yagayagay. Wala ta nila bugal-bugal eh. Niabot na po sa una-una ba, una-una ragod po na ako, di ko na ako tinudoon. Usahay ba mahimo taong tawhanon? What if kano mamalik tas kaniadto niato na silang anaon? Di ba na sila magkurog-kurog, di ba? Pero igsoon ang pulong sa Ginoo nagingon. Kinahanglan gyud tawag pailob. Amen. Kay every now and then nay mubikil na to, nay magigayaga na to, nay magbagol-bugal. Sugsugon ta mga laig tinuhuan, mga nangabuang na, mga pakpakgang na, tanawa na sila mga nangayabag na. Hala nagwali-wali da nya. Kinsay naghatag niyo katungod nga mawali, di ba? Nay mga bashers sa atong palibot igsoon. Pangwartar na siya, normal na. Mao na nga, ingon ang pulong sa Ginoo, kinahanglan ta mo pailog. Now, ingon rin atong gibasa, tungod kay gituman mo man ang akong sugo nga magpailog ka, no? Magpailog ta ba? Okay? Kay ba mo igsoon nga ang pagpailog bunga na sa Espiritu Santo? That is why every day need na to i-partner ang Holy Spirit. That is why every day atong siguraduhan nga kanunay tang nakakonect sa Ginoo. Aron mubunga ta og pailog kay nganuman daghan kay mga magyaga-yaga na to. Daghan kay mga tawa na to igsoon kay nangabuang na daw ta. Okay ra na. Okay? So anad na ta na mao nang need ta og pailog nganuman. Kay ingon rin pulong sa Ginoo, once makita ni Lord nga nakapailog ta, nagtuman ta sa iyang sugo. Kay mao ni sugo sa Ginoo. Unsa gingon rin? Pinadayag 3:10, tungod kay gituman mo man ang akong sugo nga magpailog ka. Excuse me. Next, ang nakanindot mao ni sunod nga linya. Okay? Again, tungod kay gituman mo man ang akong sugo nga magpailog ka. Tanaw ang next line. Ilikay ko ikaw
sa mga kalisdanan nga moabot sa kalibutan aron pagsulay sa tanang mga tao. So naday gitawag igsuon og kalisdanan nga moabot sa kalibutan. Unsay purpose sa kalisdanan? Aron pagsulay sa tanang mga tao. Amen? So dili na day na igsuon surprise nga naay mga kalisdanan, kalisod, naay mga katalagman. Ingon si Jesus mga igsuon nga usa sa ilhanan nga hapit na siya mobalik. Makadungog mo og mga gubat, makadungog mo og mga kagutom, kamatay, makadungog mo og mga linog, mga katalagman. Naa na ron. Kalisdana, naa na ron. Ug ang ingon sa pulong sa Ginoo diri mga igsoon nga, moabot jud ang kalisdanan. Okay? Aron pagsulay sa tanang mga tao. Walay exempted. Batanon, hamtong tigulang. Dato, pobre, dili exempted sa gitawag og kalisdanan nga moabot sa kalibutan. Unsay purpose? Aron pagsulay sa tanang mga tao. Apan na nakanindot sa saad sa Ginoo kay ingon siya, tungod kay gituman mo man ang akong sugo nga magpailob ka. Ilikay ko ikaw sa mga kalisdanan. Sa umabot nga kalisdanan, igsoon trahedya katalagman sa kalibutan. Kay karon nangabot naman Nagsaad ang Ginoo nga once nakapailob ta, magpailob ta sa mga unsa may mga paglutos nato. Sa panahon nga natas kalisdanan, unsa man diha mga igsoon nga mga moabot sa tong kinabuhi nga mga pagsulay. Kana bitaw magpailob lang ta. Gitamay ta, giyagaan ta, kay nangabuang na daw ta. Di ta mo sukol bitaw, no? Di ta mo sukol ba? Magpailob ta, pailog, paubos, muantos lang ta igsoon. Unsay reward? Ilikay ta sa umaabot nga kalisdanan nga moabot sa kalibutan aron pagsulay sa tanang tao. Unsay yawi, kinahanglan lang ta nga magpailob, kinahanglan ta magpaubos, kinahanglan ta dili mo sukol sa mga nagmarites nato, kinahanglan dili ta mo balos sa naglutos nato, pailob lang ta. Nganuman pastor, kaysa diyang moabot na ang mga dagkong kalisdanan nga itugot sa Ginoo kay normal mina before the coming of Jesus Christ. Again, before the coming of Jesus Christ, makasinati gud ta og mga katalagman. Mao na ni karon, makasinati ta og mga grabing kalisdanan sa kalibutan. Apan ang nakahatag nato og kasiguraduhan igsoon mao ni kung karon nakapailob ta. Kana bitong niantos gid ta ba, no? Taliwala sa kalisod, way kwarta, wala kita na backslide, wala ning balik sa agi, no? Taliwala sa gitamay ta, gireject ta sa atong pamilya, sa mga tao nga duol sa atong dughan, git sa puwera ta tungod kay nangalagad ta sa Ginoo, pero nagpaubos lang ta, nagpailog, wala ta musukol. Safety ta panahon sa kalisdanan. Safety ta panahon sa katalagban. Nganoon pastor, mo rapture dili wala pay rapture ani. Kay ang sa next line ingon diri, muanha ako dayon, meaning muagi patag kalisdanan, muagi patag katalagman, muagi pata og daghang mga kalisod igsuon. Apan na kanindot kung nagkinabuhi ta nga puno sa pailog, nagkinabuhi ta nga puno sa pagpaubos nga wala gid ta mo biya sa Ginoo. Bisan glisod na kayo nagpailog ta. Sa gingon ri ilikay ta. Ilikay it means mga igsoon nga proteksyonan ta sa Ginoo. Ilikay sa katalagman igsoon it means tagbuon sa Ginoo atong panginahanglan, no? Mao ni nakanindot unsay yawi magpailob lang ta. Ang pagpailob igsoon need nato. Ngano man kay once makita sa Ginoo nga nagpailob ta, niantos ta, nagpaubos ta, bisan grabe ang hagit igsoon, wa jud nimo gi-give up ang imuhang ministry, no? Wala jud nimo gi-give up ang imong commitment, imuhang relasyon sa Ginoo. Naningkamot jud ka nga magpaduol sa Ginoo, maunay pailob. Grabing lisura na pailob lang gyapon ka. Grabe gi-reject na ka, gi-traidor ka, pailob lang gyapon ka. Igsoon, wa ka mo sukol, wa ka mo balos. Ang reward, ilikay ta sa umaabot nga mga kalisdanan, mga katalagman, unsa man ang moabot sa kalibutan. Ilikay ta. Amen. I-safety ta sa Ginoo. Mao rin na igsoon. Meaning igsoon, ang mga tao ang nga tayo magpanik, ang mga tao ang nga tayo ito maratol, magkalisod-lisod, manghadlok apan kita ilikay ta. Amen. Again, ilikay it means proteksyonan tas Ginoo. Tagbuon sa Ginoo atong panginahanglan. Siguro ang uban magkalisod apan kita provided ni Lord ang atong needs ngano man kay nakit-an ta sa Ginoo nga nagpailog. Nakit-an ta sa Ginoo nga wa ta musukol sa atong naglutos nato. Nakit-an ta sa Ginoo igsoon nga wala ta mo balot sa nangaway nato.
Amen. Ang reward, ilikay ta sa Ginoo sa mga umaabot nga katalagman. Ilikay ta sa Ginoo sa mga dagkong kalisdanan. Yes naa. Kay ang gingon diri mga igsoon, aron pagsulay sa tanang tao. Sulayan ang tanang tao nga nagpuyo sa kalibutan, naay mga muabot nga katalagman, naay muabot nga mga kalisdanan apan sa mga nagkinabuhi nga nagpailob. Makita sa Ginoo nga kita yang mga anak nagpailob ta, no? Ni antos gitag maayo, ilikay ta. Unsa gingon diri oh? Tungod kay gituman mo man ang akong sugo nga magpailob ka, ilikay ko ikaw sa mga kalisdanan. Dili ta exempted ha? No? Makakita agud ta kay wa di pa man ni rapture, makita na to ang kalisdanan, no? Kalisod naa, pero tagbuon ang atong panginahanglan. Nakabsan ang atong palibot, pero ikaw di ka mahutdan kay provided ang tanan nimong gikinahanglan sa Ginoo. Ano man, nagpailob man ka. Wa ka mo sukol sa naglutos nimo. No? Wa ka mo balo sa nagdaot sa imong dungog. Imong gitugutan si Lord nga mamuhat. Amen. Ilikay ta sa umaabot nga kalisdanan. Amen. Sa 11, muanha ako dayon. Okay? Bantayi nga dili maunsa kanang imong gihuptan aron walay makailog sa imong korona sa kadaugan. Okay? Nay word diri nga muanha ako dayon. Okay? After aning mga dagkong mga katalagman, mga kalisdanan sa kalibutan, aron pagsulay sa tanang tao, muanha ako dayon. Moabot ang Ginoo atong Savior, the Messiah, ang atong manluluwas, si Jesus moabot. Ingon din siya din, nasay mura og warning, bantayi nga dili maunsa ka ng imong gihuptan, aron walay makailog sa imong korona sa kadaugan. And speaking of kadaugan, ang pinakakadaugan nato way lain, kanang makaabot sa langit. Ang pinakakadaugan nato igsoon way lain, ang kinabuhing walay katapusan. Pero naigingon rin, bantayi nga dili maunsa. Sa ato pa di ay, magpadayon lang gyapon tagpailob. Magpadayon lang gyapon tagpaubos. Amen. Magpadayon lang gyapon tag-antos igsoon hangtod moabot ang Ginoo. No? Kay sa kanang atong gibuhat nga nagpadayon ta pagpailob, nagpadayon ta pag-antos, it means igsoon nga atong gibantayan ang atong gihuptan. Nya dili jud siya mailog. Mao na ang kadaugan igsoon. Nga i-reveal ni Lord pohon-pohon igsoon ang kinabuhing walay katapusan. Amen. So maunay nagkanindot igsoon nga kung kita karon lag kinabuhi ta nga puno sa pailob. Ako ning balikon igsoon, ang pailob usa sa bunga sa Espiritu Santo. Kung gusto ta nga kanunay mamunga og pailob, never disconnect to the vine which is Jesus Christ. Who is Jesus Christ? No? Kaya naman, once, ako na din gibalik-balik, this is my favorite line. Once ang sanga mo disconnect sa punuan, dili na ka mamunga. Ang atong punuan, kinsa si Kristo, kita sanga. Okay? Once mo disconnect ta, walay bunga, dili na ka makapailob. No? Bas hindi ka kalahutay. Apan kung sa dihang magsigita o konekta, di never kita mo disconnect. Every day connected ta. Taliwalas tong kabisi, muhatag kita gigayon sa Ginoo. Di kita mo buwag sa atong punuan. Mamunga og mamunga kita o gitawag og pailob. Amen? Ang pailob importante sa karong katapusang mga adlaw. Kay sa katapusang mga adlaw, magkakusog ang mga pagsulay. Magkadaghan ang mga hagit, magkadautan ang mga tao according to the book of 2 Timothy chapter 3. Grabe ang pag-level up sa kadautan. That is why need na to ang pailob. Amen? Kay kung wa ang pailob, hana, madala kita sa atong pagbati. Amen? So para ang pailob, igsoon, kanunay mo activate, never disconnect to the vine. Amen? Ayaw jud og tanga, ayaw distansya, ayaw biya sa presensya sa Ginoo. Kung dili, pabilin o pabilin o pabilin sa presensya sa Ginoo. It means, pabilin sa punuan. Nga mao si Kristo. And because of that, magpadayon ang pailob nimo hangtod inigbalik sa Ginoo. Nya walay makailog sa atong korona. Awdi, bantayi nga dili maka na ang imong gikuptan aron walay makailog sa imong korona sa kadaugan. Ug ako ning balikon, ang pinaka kadaugan nato way lain ang langit. Ang kinabuhing walay katapusan nga wala nay maningil sa utang. Wala nay luha, lunlon kalipay. Amen. Mao ni nagkanindot again. Nindot kayong reward sa pailob. Una, ang reward sa pailob, magsigitag pailob sa itong papangalagad sa Ginoo. Pailob, it means di ka musukol sa mga nanglutos nimo. I remember one of the testimony of one of my disciple. No?
Kani nga disciple lang ko maigsoon, di sa ni basta-basta, di lang ako i-mention kay basta yung tanaw. Tanaw ka na, Brad? Brad, yung tanaw ka. Okay. So, ana siya na ko nga, lahi yun siya, initunog o putungon niya. Basta, di lang ako i-mention, unsa siya nga klase sa pagkatao, basta dautan kayo. Kriminal. And then, gisulayan siya karon igsoon, gihagit yun siya. Pero kabalo mo, na-bless ko sa iyang response kay, wag siya musukol. No? Hantod ni nga na siya nga, Pastor, ingani din yung mga lagad sa Ginoo. Paita, Pastor, oy, nahimo naman tang talawan. Ana siya. Wow, jud kay Pastor ba, kay gipakuwan ko, pero ning utong ra jud ko, nagpailob ko. Salamat, Brad. Ang ingnan. Padayunan na, kay ingani na gid atong papel ron. Katawaan lang tayo, gayagaan, pailob lang. Lagi, nakaingon ko paita. Pero salamat sa Ginoo kay gibag-o ko niya, kay kung wa pa, piti to nako. No? Piti to nako. Ana siya. So, mao na mga igsoon nga, pailob. Maniingon sa pulong sa Ginoo. Once makita sa Ginoo, una nga reward, duha may reward sa pailob. Una nga reward sa pailob, igsoon, once magkinabuhi ta nga mapailobon, okay? Ilikay kita sa umabot nga kalisdanan, isip pagsulay sa tanang tao sa kalibutan. Ug karon niabot na baya, no? Mga kalisdanan, katalagman. Ang uban, igsoon na there are so many, na mga countries around the world nga, daghan kayong gipatay nga mga Kristohanon, aron mo deny lang sila sa ilang faith ni Jesus. Ang uban sad karon na mga kagutom, gubat, kabalo na tana, katalagman, sa tuwa lang daano, na linog, baha, bagyo, katalagman, apan ang saad sa Ginoo. Once makita sa Ginoo nga mapailubon ka, mapailubon, mainantuson ta mga igsoon, bisan dagko kayong hagit, ilikay. Sa saad niya, ilikay ko ikaw sa mga kalisdanan nga, sa mga, no, mga, so, klase-klase ni sa kalisdanan nga moabot. No, plural man, mga kalisdanan nga moabot sa kalibutan. Unsay purpose aning kalisdanan? Aron pagsulay sa tanang mga tao, no? Wala exempted, tanang mga tao. Makita ko ta sa sa mga kalisdanan, makakita ta sa katalagman, makakita ta sa mga trahedya, apan tungod kay nagpailog ta. Sa gingon ri, ilikay ta sa Ginoo. Ilikay it means dili kay dalhon na taglangit. Ilikay it means nga i-save ta sa Ginoo, no? Proteksyonan ta sa Ginoo sa mga katalagman, no? Nga di ta maunsa, no? Unya tagbuon sa Ginoo tong panginahanglan kay ang kalisdanan pud igsoon apil namang krisis ani. Way kwarta, no? Kay lisod kay panahon, pero kita mga igsoon nga makitaan sa Ginoo nga nagpailob. Taliwala sa mga pagsulay, pagdebiay, pagtamay, wa ta musukol, nagpailob ta saad sa Ginoo sa iyang pulong. Once si Lord mo sulti, tinuod na. Sa iyang gingon, ilikay ta. Amen? Ilikay ta. It means safety ta igsoon. It means magkalisod sila. Ang uban, mahubsan sila. Pero kita, di ta makabsan, di ta mahubsan sa panalangin o grasya sa Ginoo. God will provide our needs. Proteksyonan ta. Tagaan tag may panglawas. Maunay paglikay sa kalisdanan. Kaya apil namang mga sakit o balatian na ni. And then, dapat usay igsoon. Sadang magpailob kita. Okay? Nya maabtan ta sa pagbalik sa Ginoo nga nagpailob ta. Unsay gingon dire? Naay gitawag og korona sa kadaugan. Amen. Mao na atong pinaka-victory, ang langit, ang kinabuhing walay katapusan. So sa ato ring journey, mga igsuon, journey to eternity. Sa atong journey padulong sa kinabuhing walay katapusan, kinahanglan nato nga i-partner ang pagpailob. Ug once again, akong balikon igsoon kung gusto ta nga kanunay mo activate ang pailob nato, ang pag-antos, ang patience, igsoon, ang pasensya. Kinahanglan nga kanunay sa tang konektado sa Ginoo. Ayaw itugot igsoon nga imong trabaho, imong negosyo, imong pag-eskwela, kanang pag-vlog nimo diha, kanang unsa may imong mga racket everyday, kanang source of income nimo, mahinungdan nga mo disconnect ka ni Lord. Mukang aka sa atong punuan nga si Kristo. Kay once mukang aka, mawa imong bunga nga pailob. Ug once mawala ang pailob, matandog na ka, no? Mo-react na ka, ma-provoke na ka dayon, no? Once mawa ang pailob, igsoon musukol na ka, mubalos na ka, mag-post na ka sa Facebook. Kamo dang makuan na mo, may lang mo gitabangan mo nako sa una sa panahon nga naamos kalisod ako yung na musukol na ka nganuman nawala ang pailob. Amen. Ang pulong sa Ginoo karong kagabi o nag-ingon nga once makit-an ta niya nga nakapailob ta, ilikay ta sa mga kalisdanan nga moabot sa kalibutan aron pagsulay sa tanang tao. Nay mo abot igsoon ug karon nag-abot na. Wa ta kay bawog unsay mo abot pa, no? Unsa pa yung mga katalagman
Di ta ngay mahadlok kung kabalo ka nga karon nagpailob ka. Wa ka mo sukol sa naglutos nimo. Nga naman, saad sa Ginoo is safety ta. Amen? We are always safe and secured in the presence of the Lord. Saad sa Ginoo nga iyatang proteksyonan. Saad sa Ginoo nga i-provide niya atong panginahanglan taliwala sa krisis. Nganong mahadlok ta? Amen? Mao ni pailob. Need nato nga mo pailob. Ang pagpailob need sa nato ang ikaduha kay katong punto mao ni. Kinahanglan ta nga magpadayon nga mapailobon kay mo balik ang Ginoo. Inigbalik niya, magaplagan ka nga nagpabilin kay nakapailob man ka, meaning magpabilin jud ka. Once na kay pailob, di jud ka mugawa sa presensya sa Ginoo, magpabilin ka. Sig makadagmadagma ka, bangon lang gyapon ka balik, hala padayon ka. Di jud kay nakapailob man ka. Amen. Sige ngon, maangko nato ang korona sa kadaugan. The crown of victory, it means kinabuhing walay katapusan. Mao gini ang pinakakadaugan nato igsoon. Ug unsa Yahweh, pailob ra. Ako igsoon dili ko mo reach ani nga years. I've been pastoring right now for more than 13 years and this coming January mag 14 ko years. So, ang tanan ni igsoon tungod kay nakapailob ko, tungod kay gitabangan sa ko sa Ginoo. It's because of the fruit of the Holy Spirit nga patience. Kay kung wala pa ako nakapailob, hagbay ra to na akong gipamusil tong mga manlulutos nako. Yes, tinuod. Kay nga naman, grabe igayagaan ko nga mauni, nabuang naman na si, pangwarta ra man na iya, ano ba? So, pero tungod sa grasya sa Ginoo, tungod sa bunga sa Espiritu Santo nga pailob, wa ko mo patol nila, wa ko mo sukol, wa ko mo balos. Naabot ko dire, dala-dala ang pailob. Kung wala pa ko kapailob, wala ko madunggi ninyo. That is why, ningingon ang pulong sa Ginoo karon mga igsoon nga itong gibasa. Tungod kay gituman mo man ang akong sugo nga magpailob ka. Ilikay ko ikaw sa mga kalisdanan. Kung gusto ta igsoon nga ma-safe, kung gusto ta igsoon nga provided atong needs, kung gusto ta igsoon nga kanunay tahimsog ung panglawas, kung gusto ta igsoon nga nay kasiguraduhan ang atong kinabuhi, taliwala sa mga kalisdanan o katalagman, trahedya ning kalibutan, pag kinabuhi nga mapailobon. Amen. Pag kinabuhi igsoon nga kamao ka mo pailob uban sa tabang sa Espiritu Santo kay ang pailob bunga na sa Holy Spirit. Amen. Kay once makit-an sa Ginoo nga nagpailob ka, sige ngon ri, ilikay ko ikaw sa mga kalisdanan nga moabot sa kalibutan. Safety ta, pailob ra ang Yahweh. Amen. Pailob ra. Gusto ka nga magpadayon ka nga mapailobon again, ayaw buwag sa Ginoo. Ayaw kang sa imong relasyon sa Ginoo, tagaig panahon ang Ginoo. Kay basin malipat ka sa blessing. Usay igsoon malipat ta kay nag-enjoy ta sa panalangin, nakalimot ta sa blesser. Ayaw itugot igsoon, ayaw pa kang ayaw pa kang sa prayer, ayaw pa kang sa Bible reading, ayaw pa kang sa worship. Ang panahon sa Ginoo ihatag imong quiet time ni Lord, imong personal devotion. Ayaw pa kang kay once mo kang ka, mawa imong pailob. Amen. Kay ang masafety ra diri igsoon katong nakapailob. Amen. Sige ngon diri tungod kay gituman mo man ang akong sugo nga magpailob ka. Ilikay ko ikaw sa mga kalisdanan nga moabot sa kalibutan. Apan kadtong wa ka pailob, makasinati gyud. No, magkalisod-lisod ug maayo, mag-struggle. Apan kita nga magpailob, safety, secured, provided ang panginahanglan na imayong panglawas, tanan-tanan ihanay plaster sa Ginoo. And aside from that, once magpadayon ta nga maglakaw, mga lagad sa Ginoo nga puno sa pailob, at the end of the day, ang gingon dire, muanha ko sa dayon, muanha ko dayon bantayin nga dili maunsa kanang imong gikuptan. Kaning word nga bantayin nga dili maunsa, magpadayon pagid ta nga magpailob. Kay ngano man, pwede man ay mahitabo, no? Ang atong gidaladala karon igsoon nga kaluwasan igsoon, pwede man kabiyaan na nimo. Imo gina siyang huptan, bantayi man, no? So magpadayon kita. Luwas ta karon, padayon ta nga maglakaw nga ni luwas di kay luwas ta mag-drug lord nako. Luwas no. Luwas ta magkinabuhi tang ni luwas no. Magpadayon ta sa pagpailob. Amen. And then after that, aron dili maunsa kanang imong gihuptan, aron walay makailog sa imong korona sa kadaugan. Amen. Mao nay pinaka-reward nato, korona sa kadaugan. Ang langit,
ang kinabuhing walay katapusan. Unsay Yahweh, pailog. Amen. Pailog ta, di ta mo sukol, biklo ta, hala. Just ignore. And based on my experience, igsoon, nindot dyan mo ignore ka. Para na ako, igsoon sa akong experience, ang pinaka-mature dyan ng Christian, kanang kamao mo ignore. Mao na itinuod nga matured, ignore lang ha. Once kay bawo ka nga kana nga pulong makadaot sa imong relasyon sa Ginoo, ignore na. No, ayaw sigig paminaw kay once the more ta maminaw magud ma-absorb na to ang negatibo. Mag-negative kadugayan na tong pagbati. Apan kung atong i-automatically ignore, di ko mo dawat. Di ko mo dawat. Jesus name. Diba? Way may tabo nimo. Magpabilin kang kalmado, malinawon. Ana mga igso, no? Pailob na. Kay once maabtan ta sa Ginoo, makit-an ta nga nakapailob ta igsoon. Iyang saad, ilikay kita sa mga katalagman kalisdanan nga moabot sa kalibutan. Amen. Naagid ni. Again, before the coming of Jesus Christ, na mga gubat, na mga katalagman, kagutom, trahedya, apan sa mga nagkinabuhi nga puno sa pailob, ilikay ta. Proteksyonan tas Ginoo. Safe and sound in the presence of the Lord. Amen. Sumaw niya itong mensahe karon. Nganong mabalaka man ka? Na mga istorya karon. Hala, nadaw dagang sinkhole, di ba? Mga taga San Remigio, just keep the faith. Namo sa prayer. Mga naa sa somewhere in northern Cebu. No, nadunggan ng mga balita and then nag-istorya mi sa kumangod nga na San Remigio, daghan kay sinkhole mga dagko. There's no need to fear. Amen. Kung kabalo ka nga nagpailog ka sa Ginoo, naakas Ginoo. I-save ka ni Lord. Si Lord mangitag paagi. Kaya naman, saan nis Ginoo, pulong nis Ginoo. Amen. Ang uban, mingon nga, delikado ni, kaya nagsige pag aftershock, mudagan ni, muunlod ni Ron. La, delikado. Ha? Delikado? Anong mahadlok man? Hadlok ta? Dili na inistoryahan sa mga tao nga na Ginoo. Kung kabalo ka nga nakapailob ka, igsoon. Kung kabalo ka karon nga naka sa presensya sa Ginoo, nagpabilin ka, there's no need to fear. Kaya ang saad sa Ginoo, ilikay ko ikaw sa mga kalisdanan. Yes, makakita ta, makasinati ta. Pero, isafety ta ni Lord. Kaya saad mo na niya. Amen? So, ganong mahadlok man ta. So, right now, ang atong buhaton, magpaduol sa Ginoo. Kaya ang pinaka-safety nga dapit sa katapusang mga adlaw. Sa katapusang mga adlaw nga puno sa mga katalagman, trahedya, puno sa mga grabing kasakit, grabing krisis, kalisdanan, ang pinaka-safety, wailain, presensya sa Ginoo. So nga tong buhaton karon, kung gusto ta ma-safety ta sa mga umabot pa, di man ni mapugngan, di panagna naman eh. Kung aware ka sa Bible, from Genesis to Revelation, kabalo ka, nga naan eh. Di ba? Ako gali, baliwara. Glory to God lang, no? Paglinog igsoon atong niaging Martes pag yun, last week, nagbible study mi, napawang ang live na ko, nagsige ko gwali. Hala, linog, nanghangad rami, wag yun mi nang gawas. Tanang tao sa barangay, nga mong Bible studyan, nang gawas na. Mga tigulang bata, tanan. Kami nagpabilin sa sulod, naglinog, nananaw rami nga naguyog-uyog, dugay kayo. Dugay kay paghuman, nagtapos na ko, nagwali ka diyot gamay pa, kay gituwas man ako, then nag-worship, nagampo. Ganong mahadlok mga kung kabalo ka sa imong standing karon sa Ginoo. Kanang word nga fear wala na sa imong bokabularyo kay kabalo ka nga safety ka sa kamot sa Ginoo. So nanaman gyud mga katalagman, di man ni kapugngan ang atong buhaton karon kung gusto ka nga safety ka, paduol sa Ginoo. Kung nay nagtan-aw karon, kabalo ka sa imong status nga medyo ning kang-a kalayo ka, balik sa Ginoo, buhi pa ka, napay paglaom. Kaya nga naman, pastor, nga mo balik sa Ginoo. Kay karong katapusang mga adlaw ang pinaka-safety, kanang naa ka sa kamot sa Ginoo. Outside in the presence of the Lord and outside in the hands of the Almighty, we are not safe. Period. Amen. Pero kung naa ka sa kamot sa Ginoo, kay tabunan kaniya sa iyang mga pako, ug dili kagayon maunsa. Siyang atong magbalantay, walay makulang ka nato. Amen. So nga tong buhaton karon akong challenge na to igsoon. Lumba tagpaduol sa Ginoo, kay ang safety, ang kasiguraduhan nasa iyang presensya. Amen. So mao ni mensahe sa Ginoo mga igsoon ining kagabiyon magampo to.
Labing gamahanan nga Diyos, salamat, Ginoo. Si mong pulong, imuming girimayan, Ginoo. Ang Yahweh, the key for us para safety mi panahon sa katalagman, mga trahedya, kalisdanan, mga panghitabo, Ginoo, nga mga dili maayo sa kalibutan. Ang imong pulong karon nagpadayag nga aron ma-safety mi, kinahanglan magpailob mi. Kinahanglan, Ginoo, magkinabuhi mi nga nay kahadlok nimo. Kinahanglan nga dili mi mo buwag sa imong presensya. Kay kung mubuwag sad mi Lord God, mo disconnect mi, dili mi kapailob. So Lord, ako nag-aampos tanang namati og naminaw karon. I pray, Lord God, that all the time mo manifest God, Ginoo, ang patience, ang pailob, Ginoo. I pray, Lord God, nga ang tanan nga nakadungog karon walay usa namo nga mukang ani mo. Kung namay nagtan-aw karon, Lord, nga kabalo siya mismo nga ning disconnect siya, nalayo siya nimo, Ginoo. Tabangi, Ginoo, nga mobalik siya diha sa imong kiliran, Ginoo. Kay walay laing pinaka-safety sa panahon karon kanang naa sa imong presensya. So Lord, thank you for your word tonight. Holy Spirit, thank you. Salamat sa imong mensahe. Ako nag-aampo nga kani nga mensahe karong kagabion. Maghatod ni sa among kinabuhi nga mahimong mabungahon, Ginoo. Ug maghatag ni namog pailob hangtod sa imong pagbalik. Maabdan mi nimo nga nagpailob, Ginoo. Kay kung wala ning pailob, di gyud mi kalahot tay. Kung wala ning pailob, musukol gyud mi, madala mi sa among pagbati og emotion. So Lord, salamat sa imong mensahe karong kagabion nga imong mingitudluan nga need ang pagpailob nining katapusang mga adlaw. Need ang pagpailob kung gusto mi makadawat sa corona sa kadaugan nga mao ang langit. So Lord, again, salamat. And as always, Lord God, I continue to pray to all of the viewers right now and listeners. I speak blessing. I speak life. I speak breakthrough, financial breakthrough. I speak healing and deliverance in Jesus' name. And I speak salvation to their whole family. I speak opportunity for a new job in Jesus' name. I speak prosperity sa mga businessman o woman in Jesus' name. And labaws tanan sa mga nagtanaw karon nga gapos sa mga addiction. I speak kagawasan, deliverance, o I speak genuine transformation in the mighty name of Jesus Christ. Salamat, Lord. Og sa tanang nagtanaw karon, Ginoo, nga naay depression. Ako nagampo, Ginoo, nga tagaan nimo kalinaw ilang unahuna og pagbati, Lord God. Ibutang ang paglaom sa ilang kasing-kasing karon, Ginoo. Nga everything, ang tanang pangitabo, kontrolado nimo. Ug nakay katuyuan sa tanang pangitabo, Lord God. Again, bless us. Bless all of the viewers. Unsa may pinaka-need nila ron this time, Lord God. Lord, I pray, ihatag nimo, Ginoo, i-provide, grant the desires of their heart right now in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. And also, Lord God, ako nagaampo sa tanan nga mga nabiktima sa linog, Lord God. Especially somewhere in northern Cebu. Kabalo ka silang kahimtang karon, Ginoo. Kabalo ka sa mga needs nila this time, and especially sa mga na pamilya nga nakuhaan jud, Ginoo, na biktima og nakalas ang kinabuhi, Lord God, tungod sa linog, Ginoo. Lord, we never question you. Your lordship kay gamhanan ka og perpekto ka. I just pray for the comfort for their family and i-provide ilang mga needs, Lord God. Sa katong mga nangawadag, mga panimalay, Lord God, I pray, Lord God, nga makabuild up sila pagbalik o bag-o, Ginoo. Ug unsa tong nawa nila, idoble, Ginoo, in Jesus' mighty name. In Jesus' name. And sa mga nakaroon, Ginoo, nagtrapal-trapal, Ginoo, nasa gawas sa balay nila, Ginoo, proteksyon ni, Ginoo, tabuni si mong balaang dugo, unya i-provide ang ilang mga needs, Lord God, mga pagkaon, tubig, mga sabon, tanan, Ginoo, i-provide, Lord God, most of all, ang comfort, Ginoo. Kasiguraduhan nga buhi pa sila, gibuhi pa sila sa Ginoo, kay nakay plano. So Lord God, i-bless sila in Jesus' name, in Jesus' name. All in all, thank you so much for tonight, Lord, for your message. Salamat sa tanang mga viewers. I-bless sila, Lord God. And right now, among ang kunon, ang kadaugan, ang milagro, ang panalangin, nga gikan kanimo. Amo kining dawaton uban sa pagtuo, himua lamang ning kapiyalan, Lord God. This is our prayer. O ako amo kining gisilyuhan sa gahom sa Espiritu Santo, nga dili kini makawat sa kaaway. Sa pangalan ni Jesus nga may among bugtong manluluwas. Amen and amen. That's all for tonight, mga igsoon.
Medyo pasensya na, medyo paggaw ko kay every night natay Bible study. Sige lang kong singgit. Thank you. So that's all. That's it. That's all for tonight and see you again next time. Di ko musaad kung kanusa kay karon ra ko bakante. Mudalikyat na akong bakante, no? So again, that's all for tonight. Og akong ibalik ang tanang dungog, himaya, pagpasalamat, gahom, tanan sa atong buhi nga Dios. And I pray sa atong pagpangatulog karon proteksyonan tas Ginoo, iyang presensya maguban kay nato og sa tanang mga OFW diha nga nagwork adlawan ron diha. I declare God's blessing, God's protection and favor sa inyong amo. I declare promotion in Jesus mighty name and comfort of course kay layo mo sa pamilya. Okay? So that's all for tonight. Anak, kita ta pohon, makabakanti ko. And Moto, don't forget to subscribe sa tong YouTube channel. Ang link nasa caption na nga live. Prera. Thank you mga subscriber tanan. And sa pagina dili unya na napakinalimtan. Don't forget to invite your friends to follow our page para ma-bless sila. Dili kay kamo rin ma-bless, no? So share our page kung mahimoon. Share our YouTube channel as well. Sa YouTube ang good kay paspas, no? Walay mga kuan ba kanang nay mga ads pero walay di pareha diri sa Facebook nga nay mga Bible verses mabasa ninyo, nay mga quotes, godly quotes, no? Dito sa sa YouTube channel Ligson kay puro gito mga live na to, nay mga gamayng videos pero live kasagaran, no? So that's all for tonight. Ang akong ikabilin kusga. Ampo, amping, abante, to God be all the glory and bless. Tarunga. Hinaya. Ampo, amping, abante, to God be all the glory, God bless. Kay ampo amping. Abante. Padayon ra kog ampo yung mga igsoon. To God be all the glory. See you next time. Good night everyone.